Kinahambal Papa J. Boy Nonoy nga choose the best among the rest. Mother knows best. Mother knows best. That's why Papa J. Boy Nonoy, magpabulig ko sa inyo kaysa sobran. Sa kadamo sa ako mga manliligaw, Papa J. Boy Nonoy, galibog ang akong ulo. Uy, mayo na kay nagalibog lang ang imong ulo. Wala pa nagatiyog ang imong kalimutan. Sa sobrang galibog ang akong ulo, Papa J. Boy Nonoy, gasakit pa ini. Pag sakit ang imong ulo, i-fast relax na yan. Alibyo ora mismo. Yeah. May saktong sabat ka, brigada. Pero kung nagasakit ang imong ulo, kay duwa ka mo nagsakit ang inyong ulo, ulo nimo, ulo sa imong uya. Fast relax niya. Fast relax niya. Patago na lang, Papa J. Patago na lang ako sa pangalan nga Beauty. Beauty. Beauty and the Beast. Kaya lang pangalan nga Beauty nga tumboy daw. Papa J, Boy Nonoy, buligi ko ninyo. May tulok ko manliligaw subong. Grabe ha. Ihatag man sa iban. Amo nagaling siguro Papa J nagaka-short. Agoy. Nagaka-short ang mga walay partner sa subong kay nagadoble ang imo. Doble day. Choose the best. Among the rest. Papa J, Boy Nonoy, si Mario. Uy, si Mario. Si Joey. Uy, si Mario, estimate na ako ng edad ni Mario, mga 55. Si Boards. Uy, si Boards. Uy, Boards. Basta naman ka na, Boards. Kana si Boards, sila yung nag-board. Silang tulo, Papa J, pa lamang ang akong nataganog medyo importansya. Sana all. Gwapa dyan Sana siguro all ni siya. ginatagaan ang importansya. Gwapa siguro ni siya. Kay Beauty nila yung pangalan sa bagay, no? Papa J, Boy Nonoy, buligi ko ninyo. Kung sino sa tatlo, ang angayan kong tagaan sa ako ang dako. Dako. Nga pagpalangga. Sana all. Si Mario ba? Si Joey ba? O si Boards. Ano ka na mahilig sa Boards? Para inyong maintindihan, Papa J, Boy Nonoy, amo niyang mga pangitaboy. Hoy! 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 O beauty kong nilalangit. Nilalangaw. Nilalangaw. Ikaw wala Mario, Uy, Mario, maayo kay nidayon ka. Salamat kay kitagaan ko ni Mog Chansa. Karang tsokolate, hindi ka magamban nga sa ako nino. Para kanimo ni. Para kanimo ni. Kanang kuan, kanang sikwati. Para kanimo ni. Apa, ang sweet mo talaga, baby Mario. Ang katamis aning tsokolatik sikwate pareha sa katamis ako ang pagpalangga kanimo. Beauty. Apa, ginakilig ako sa imo, Papa Mario. Hindi ko gani, kung unsay katamis ang tsokolate nga gihatag nimo, paupon na kaaslom ang ilok nimo. Ay putangi. Joke lang, Pero, by the way, Papa Mars, salamat kaayo, sa imong na. effort. Saan mo kaya ako Tagalog Chansa nga pasudlon sa imong tagipusoon nga isa ka tuig naman kong gapanligaw kanimo. Ikaw ba, paspas kaayo ka ba? Hindi pa Ayaw pwede ng nga paspas. kuno nang naton. Hinahinayon kay alam mo na mahirap ang panahon ngayon, mahirap magtiwala. Pero ako, Beauty, ang tagaan lang ko ni Mog Chansa. Yata ko kinintanan ako. Kanimo, hasta ning akong nebulizer kay Murag. Saman ka, Mario. So, maugani na nga medyo alanganin ako sa imo. Sa bagay na naman kay puntos ako. Ay, salamat ka. Siguro ang imong ginaulat na lang nga makashoot ka. Shoot mo na yan, i-shoot mo na yan. Pero, paano makashoot ka eh? Murag gihingan man imong paginawa. Ay, tungod ni sa epekto lagi nga. Kapalo naman ka sa panahon ron, oso kayong mga ngani nga ubo-ubo. Ay, Papa Mars. Dapat nga kuan gina. Na ako i-endorse sa imo. Ano man i-endorse aron dili ka ubuhon. Dapat nga gwapo ang imong vitamin C.
Damo mo ko kinainom mga vitamin Ay, C pero sus. Lain to nga vitamin C. Kung imong mainom to, Papa Mars, murag imo ra ko gibutang sa imong kasing-kasing. Amo ba? Mag-guard si ka, Papa Mars. Uy, guard C. Oo. Aron, pila na di ay imong edad? Uy, bata pa yung taon ko. Uy, 36 pa lang. Ay, 36. Kung gusto ni mo, Papa Mars, nga makaabot pagkag 30 city, mag-guard si ka. Ay, butangi. Pero, hasta subuong beauty, magulat pagyapon ko sa imong pagpalangga ka na ko. Sige na ka, hulat lang. Ayaw chance. pagdali, Papa Mars, kay kabalo ba ka nga? Kaysa, busy ka, ayaw ko. Alam mo naman nga, busy ako sa mga paperworks, mga appointments. Tsaka, meron talaga ako, alam mo niya. Sige, mahulat ko kanimo beauty. Basta, i-remember lang nga, ang akong pagpalangga kanimo, pertigid ka dako. Wala problema na, Papa Mars. Basta ikaw, Salamat kayo, by the way, Papa Mars, basi kung kuan ba, namag ko kay lakwan. Mo ba? Sige, basta magpaabot ko kanimo. Sige, balik lang, Imong ugma. Salamat kayo. Salamat kayo. Papa Mars. Yes. Ugma, unsa day imong dalon ka na ako, Ay, magdala ko buwas og boko. Boko halo. Maayo ganina, Papa Mars, aron tayo. Ano tayo? Tayo kung pagpalangga ka ng buko pa. Sige, bye-bye. I love you, Bye-bye. todo-todo. Walang preno. Never break, always fight, never quit, do it right, play the game, win it life, have no shame, there's no time, feel the pain, live the grind, I could change, in my mind, pick a lane, commit and climb, the only way to win it life. Ani ako. Mingaw na mo sa imong gamay. Ayaw na pagduwa-duwa. Bayo! Wala kami ice. Ay, di ko mo ba kalog, guys? Ah. Mangligaw ko. Manligaw na ay dala wala. Kinahaglan pa na inay dala di ay pandam. Na ako'y dala di reperting damo ah. Unsa man imong dala? Nagdala ko direct duha ka. Duha ka. Kami sa dyan naman, Dok. Para nimo. Bisaya lang nga manok, walay itlog. Aw, ang itlog na nastag-iya. Awat sige dayon. Salamat kipadayon yung to. Mayong gabi, pinalangga kong beauty. Oy. Ikaw na? Ako kini. Ano? Ang imong konsensya. Ikaw ba medyo nakuha na ako sa imo ba kay magulat ko kay niputi ka gali. Salamat sa Glutaplex nga sabon. Mao pa. Mao rin gini akong Mao pa na akong ginamitin gamit. kada adlaw. By the way, Mao pa na akong gamit. alialang duha ka. Bisa dyan naman na para Ay. kanima. Taga-asang bisadya ni? Gikan pag Cebu City sa Sugbo. Kanang isa nga mano. Gikan pa ni Og. Akuan, gikan Davao City. Bisaya, Joy. By the way, salamat maayo kay nibalik ka. Nisamot kag kagwapa. Abi ko gani beauty. nagkuhan ka. Ano? Abi ko gani na anhing ka na. Simba ka. Joey is my name. At your service 24/7. Baka Joey. Tagay kong pagpalangga agad ako, hindi. Kaya ako rin bahala magpadako niya. Naaman kayo pag-asa sa akong papadyo. Basta nga, kung makahulat ra ka, naaga kayo pag-asa. Salamat kayo. Mauning ginaingon papadyo nga, patience is virtue. Kung ako lang ang magsugton beauty, tanan akong mangga dihatag na ko kanimo.
Sigurado na. Ay, ikaw ba na, Papa Jo? Kung ako ang imo taga-agtsansa sa imo tagipusoon, siguradong malipay ka. Ikaw ba na, Papa Jo? Siyempre, naagay pag-asa sa ako. Ay, salamat kaayo. Anyway, pala di ay imong idoy. Lapit na lang yun ko magsay sinta. Ah. Pero ang akong tagipusoon bata pa. Maugani na, Papa Jo, nga. Pagsik pa man ko, ha? Pagsik pa kayo eh. Ilabi na imong kuhan, imong huna-huna, pagsikra. Tapos, imong tagipuson, ingon imo, bata pa. Bata pa. So, unsa na ka ng imong tukod? Kinig tukod. Makasangkol pa ba yan, ha? Drive Max lang ang katapat niyan. Ako na'y bahala na. Mao ba? Sigurado na. Ay ka na may ana, oy. Ang siya kalami. Bitaw, Papa Jo, lami man ang nitib ni mo, agidala, Pero Inday Beauty, saan mo kaya ako tagahanog? Chance sa imong Papa papalangga. Jo, alam mo naman, Papa Jo, nga, kung minsan busy talaga ako, alam mo naman sa mga gawaing bahay, alam mo naman si nanay, si tatay. Alam mo naman talaga yan, Papa Jo, na bata pa lang ako, nag-aararo na talaga ako. So, ako na lang talaga yung inaasahan ng aking pamilya. Sigurado. Pero kung ako ang imong sagutin, sigurado akong matutulungan kita pagdating ng panahon. Tulungan kitang mag-araro. Tinuod ka. Oo, totoo yan. Nganong buyigan pa man mo kung mag-arado nga naman kay kwarta. Dili na lang ta magpalit og kuwan. Sige. Rito Vitor. Ako bahala niyan. Basta tagaan mo lang ko tsansa. Sigurado na. Basta Papa Jo, ha? Sigurado na. Napangayon naman ako, Papa Jo, nga. Dili ko pasakitan. Di ta kapasakitan tagaan ta kag tinuod nga pagpalangga. Namiyaan na, oy. Kanyo? Ate, dali na. Susabay, dali na. Siyempre, nanimo ka ng nitil. Butagi. Abi man ako lahi. Sige. Sige. Iyaw na to magkahigop tag sabaw. Dali na. Dali na. Never break, always fight, never quit, do it right, play the game, win it life, have no shame, there's no time, feel the pain, live the grind, I could change, in my mind, pick a lane, commit and climb, the only way to win it life, I never miss that fact, taking big swings, bitch, hand me the bat, put me in the ring, you'll go Si Boards na. Po ako lang, Beauty. Ikaw talaga, words pa. Kabalabya ka nga. Grabe ko akong pagpalangga ka mo. Maugani na ka. Kusukato lang akong pagpalangga ka mo. Kung sakato ni mo, gikan sa round ball, asa dapit. Padto sa round ball sa Apupong. Mao ba? So, kung gikan diri sa round ball sa Marvel, o paapupong, sa may plastadaan na naunat na na. Wala pa na naunat. Pero, Mao ba? kaya kong unat tanan. Para kanimo. Kabalo ko nga giligawan pag kasako ang utot nga si Mario. Ikaw talaga, words pa. Pero ako dapat ang impilion nimo. Alam ko na talaga yan. Nga si, Mag-utod mi ni Mario, ha? nga si Papa Mars ni mo. Mag-utod mi ni Mario, pero ako dapat ang imong pilion. Ayaw si Mario. Nga nga akong kuya. So, kung dili si Mario ako, pilion. Nga naman ikaw. Ako dapat ang imong pilion. Pariho naman na, di ba? Dili mi pareho. Mas palangga ta ka. Mas palangga ta ka. Nga, words. Si Mario kabalo ko. Si Mario. Kabalo ka? Ha? Kabalo ka na ni Mario? Unsa? Nga naman, May ginaligawan po na nga iban. Oh, tinuod ka. gusto nimo dalawa mo ginaligawan eh? Dapat ako ang imong pilion. Nga namang siraan imong kapatid. Wala ko na ginasiraan. Pero, Ang ako lang gusto ko lang, concern lang ko sa imo ha. pero, basta ka pwede nga, magpaiway na ka. Kay, siyempre, ikaw ang manghuwed. Hanggang imong kuya, nagapanligaw na sa ako. Basta nga, mag-abot sa point nga, mag-away na mo. Tungod sa Mag-away na ko, mag-away mi. Tungod sa ako, kay, gwapa ba ya ako? Wow. Sana all, gwapa. Sana all gama. Pero,
Guwapa tayo, Toy. Pero beauty, ako ang pili Mario. Sincere ko sa Mario. pagpalangga ka nimo. Sorry Boards. Kanawang manggod mo ni Mario. Siyempre, iksoon baya mo. Alam mo naman, Boards. Sinabihan ko talaga yung kapatid mo. Nga, if ever in your arms again. This time, I love you forever. Hindi talaga ako makapromise na siya talaga makatuluyan ko. Alam mo na. Beauty. Yung kuya mo Beauty. may edad na. Beauty, ako ang pili Mario. Di na ka pasakitan. Boards. Ako ang pili Pero ingon nila, Boards, daghan man gug kag ginaligawan, boy. Mga istorya lang na. Mao ba? Pero kung ako ang imong pilion, ihatag ko kanimo ang tanan. Ihatag ko kanimo ang tanan. Sa karon, Boards, medyo naglisod pa baya ko kay daghan baya mo ning ligaw sa kuha. Basta ako ang pili Isa na di ang imong igsuon. Ako ang pili Si Joey nga, dako poy. Ikaw nga, dili po ko sigurado kung dako jud ka o dili ang imong pagpalangga sa ko. Feel so depressed when I can't seem to get out. But something deep inside won't let me quit. I swear that I'm inspired by all this shit. Tell me that I can't. Basta, kana sila. Ayun na sila pili Pero, Ako ang dapat piliun ni mo. Pero nga naman gubuon mo ang mga nagapanigaw sa ako, Apo. Wala ko na sila ginaguba. Pero, Concern lang ko sa imo Concern lang ko sa imo tinuod ba ka, ano? Tinuod ko. Mona, sugod ka ron. Ako dapat ang piliun ni mo. Halo ka na. Gikaptan niya ang akong ngatiin. Halo ka na. Ganita ko na yung tili. Gihalo ka niya akong Dali, dali. dapadapa. Dali, dali. Dali, dali. Words nga nang ginabuhat ni mo sa buwan Dali, dali. niya. Oh, sige. Sige. Sige, ano? Pag mabuksan ni mo ka ng kandado, Imo na. o kanang mabuksan ni mo ka ng kombinasyon nga code, imuhan ako. Sige. Sige. Buhata ko nang sa buhaton ni mo sa kuha. Testing ako. Wala ba ka kabalo nga? Gibuhat pa na sa akong tatay. Kan sa Tagum City, kanang kandado. Oo ba? O, kanang underwear nga. Plansana. Uno ang damol. O, Wala ko'y labot. kung mabuksan ni mo na, imuha na na. Wala ko'y labot. Basta, Sige. Sige. dapat makuha ka. Dapat makuha ka. Nga nang buhaton, mali mo na. Dapat Sa makuha ka. Words. Ayaw ko buksan. Ano? Words. Oh, Gamitin na ng acetylene, oy. I don't really know what comes next. I'm just doing my best, even though I'm so stressed out. Everything just feels like a test. I feel so dapat J-Boy Nonoy mo itong natabo. That's why mamangkot ko sa inyo subong sino bagit dapat na akong pilion. Si Mario ba? Si Joey ba? O si Boards? Si Boards nga medyo harsh. Grabe si Boards, no? Oh, mayo na lang gani kano Papa J kay nasuksok niya ang gipapanubli sa iyang mama. O Atong pangdepensa. Nagpabuhat gid daw ang iyang papa og underwear nga plansa nga uno ang damol. Grabe, ano? Panigurado. Gamitan na kasi tilin ko na ito, bro. Nabuta nagtatlo kadlaw kuno way ginabuksan ni Boards. Mayo lang waay natuloy ang masamang balak ni Boards. Sige. Ang inyong opinion, mensahe kung sino daw dapat ang iyang pilion, itawag lang sa itong number 0955-356-8583. Murag gula may dapat pilion na itong tulugan.